gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri ang Dios magalikay nganha kanimo. Ang gusto lang sa Dios, magpabilin ta diha sa iyang presensya. Magpabilin ta sa pagdaig nganha kaniya mo na karong igsuon, karong buntaga. Atong daigon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah! Woo! Amen. Nagkaroon sa pagmaya sa kagawasan ta. Maya sa kalawasan takang Jesus ang naparoon at naparoon sa pagmaya sa kalawasan ta sa pagkaon ni Kristo kanato nagtubos at sa pagmaya sa kalawasan takang Jesus gawas nun ta. Amen. Gawas nun ta sa kalatian. Gawas nun sa salaw, gawas nung ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. At sa pagmaya, sa kalawasan takang Jesus, gawas nung ta. Gawas nung ta sa balatian, gawas nung sa salaw, gawas nung ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. At sa pagmaya, sa kalawasan takang Jesus. At daw karon sa pagmaya. Daw karon sa pagmaya. Sa kalawasan ta. Sa pagkaon ni Kristo. Kanato nagtubos. At daw sa pagmaya. Sa kalawasan takang Jesus. Sa panatian. Ako sa pagbuhay ng Diyos. Sa salaw. Sa ngalan ni Jesus. At sa pagmaya sa kalawasan takang Jesus. Gawas nun ta. Gawas nun ta sa balatian. Amen. Gawas nun sa salaw. Gawas nun ta sa kalisod. Sa ngalan ni Jesus. At sa pagmaya sa kalawasan takang Jesus. Sa kalawasan takang Jesus. Pagkasimbahon, pagkasimbahon ka. Hallelujah. Diyos na gamhanan, pagkasimbahon ka. Pagkasimbahon ka. Thank you, Lord. Just